Taliwala sa pandemya usa ka kasalang bayan alang sa mga kaigsuunang lumad ang gipahigayon nga proyekto sa kapulisan sa Barangay Sibulan sa Santa Cruz, Davao del Sur. Ani ang detalye? Suot ang ilang mga traditional attire sa isinta kaparisan nga gikan sa tribong Bagobo Tagabawa ang nanumpa atubangan sa ilang mga tribal leader, mga opisyal sa lokal nga kagamhanan ug kapulisan atol sa kasalang bayan sa Barangay Sibulan sa Santa Cruz, Davao del Sur. Kining sila Sara ug Ayan Tongkaling, duha ka tuig nang nag-ipon una gikasal. Sanglit lisod kuno ang pagpanginabuhi ug sumala pa nila dakong gasto ang pagpakasal. Sila jud ang ngita og paagi nga makuha ng mga tao kay gastos sila jud magpakasal. Pabor kay sa mua nga dakong tabang ilang nga karon kami pay mulakaw kung pandemic ba ron siguro dako magasto pod. Ang seremonya sa kasal daw susama sab sa civil wedding, kung asa ang bride nagsuot og belo ug cord. Ug dunay pagpanghatag og aras. Apan nagpabilin gihapon ang lumad nung tradisyon sama sa pagsayaw sa bagong kinasal dungan sa tingog sa agong. Dala nila ang nigong nga butangan og kwarta sa ilang kabanay ug higala. Proyekto ang Kasalang Bayan sa Revitalized Police sa Barangay o RPSB nga nakig-alayon sa tribal leaders alang sa pagpahigayon sa aktibidad. Mo nang gitabangan na mo sila kay magkaroon mo ginig impact sa to ang peace and order, no? Og makatabing mo kanila nga mapatigayon pod ang ilahang pagpanginabuhi. Mapasalamaton sab ang tribong Bagobo Tagabawa sa Sibulan, sanglit dakong tabang kini ilabi na sa pagpreserba sa ilang kultura ug tradisyon. Dako kini nga tabang alang kanamo labi na sa mga IP ug sa katawhan nining Barangay Sibulan. O manghinaot ko nga padayon pud ang ilang mga buluhaton nga gihatag sa katawhan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.